na mga kagwang pa. Oh, nakabot na siya mo. Oh. Diyan siya nasin. House look. Hagdan, Alejandros. Mga kagwang, welcome to my channel.
Nandito na kami sa pier mga kagwang. Kami tumulong sa main island tapos plane na papuntang Cebu. Okay mga kagwang. Check-in ang mga kagwang sa Cebu. Magsakay pa ta karon og bus. Yeah? I'm here. ABC. Ang lingkuran ng Sahari. Sa bus lang mga kagwang. Kuya Rix. Ayan. May we request all guests to stow your hand luggage probably under the seat or in the storage bins above you. Taking all seated bags or emergency exit. Hurry carefully outside. Do not wish to perform the functions to swim in case of emergency. Sa plane na ako mga kagwang, bound for Cebu. Sarap na matulog mga kagwang. I think we're at the takeoff station.
Kagwang. Mga 40 minutes lang ang flight from Katipunan to Cebu. Hi, Ali. Una kami. Mga kagwang, namig din sa Cebu mga kagwang. Oh, abot mo sa ako. Akong pagkabangkon mga kagwang. Wala ko kakuha na Oh, sa iyo. kinakusgan ako ni pagkabangkon mga kagwang. Parang mga tita oh. Sa likod oh. What? Yeah. Oh, morning bago, di ba? This is nice. Like California, right? Yes. The seaside, what is seaside? Amo na na, no? Duda ko ba, ipasirado ba sa ning Lulu Romy siguro ning kuan? SM dire? Sa Kalipa ito ba?
SM Seaside, no? When you swim forward to the water, the more deeper it gets, I can still stand. What? Yawa ni mo din. Karon ka pa ha? Karon ka pa. At least sa beach. Mga kagwang, namin dili karon sa Argao. Nangumprag matmat. Kasi saron. Shopping diri. Shopping oh, mga akuan matmat oh. Among tilawan ang pagkaon sa mga Kagian na mo. trilyonaryo. Oho. Kay para practice kami kay mga bilyonaryo pa man meron. Amo nang practice sa kaon ng mga trilyonaryo kay Najud. bumulog mahimo naming trilyonaryo. Walk in the park na peanut. Alright. Shout out mga kagwang diya sa Amerika. Mga kagwang namin dili karon sa Dalagit. Nangumpra na pud og laing mga pagkaon mga kagwang oh. Oh, nangumpra na pud sa Dalagit og kwan. Unsa na siya? San? Torta. Torta. Daghang pa produkto diri oh. Nagpractice sa gani o kanang pang ginabuhi sa mga dato ba. Kay sa una man god sa dato pa may karo pag tinam ginamong dato ah. Mao. Ikaw may man kuha. Tanawan ng yung mga kwan diya kasi magka Sabay-sabay. Murag nang kuha balik ig gawma man ganda. Unsa siya nga simbahan? Bunuon. Bunuon Church. Unsa yung lugar ni Manong? Kuan. Oslob. Oslob. Naong kayo? Oh, Lahat to paunahan. nasa Oslob yung mga kagwang sabay sa akong mga kadugo. Alright. Ako na. Naglumba naman mo katubig to. Lululo. Sila ang kung saan sa si Francis Quezon, why is si Nonsi? Hindi mo siya istorya sa Encanto. Gutom na mga kagwang. Oh, puso. Nice kayo din mga kagwang. Mga una ta mga kagwang. Oh, oh heart rice oh. Heart rice. Pinulang manok. Sarap pa sa mga kagwang.
Tapos yung heart rice. Puso. O mga kagwang ho, nara ko mga friend na mo diri, batong friend na mo diri ho, sa Alejandro's. Kasi mo diri diri. Agdan, Alejandro's, ano. Oh. Oslo po. Oh, nindot kayo lang oh. Lugar nila oh. Sus. Oh, pabalik na kami mga kagwang. Busog na. Thank you for watching mga kagwang.